Maayong buntag ganato mga igsuon, ani na usab kita sa ato nga pagsimba sa ato nga Cebuano worship. Maayong pagtimbaya o pagpasalamat kita sa Dios nga yan usab nga gihatag kanato kini nga kahigayunan niining atong pagsimba sa atong mga panimalay. Bisan pa asa kita dapit nga makig-uban kita niining atong panimbahon. So, welcome kitang tanan. O atong welcome sab ang presensya sa balang espiritu nining atong pagsimba karon. Bisan taliwata sa atong kahimtang nga puno sa kalisdanan, ngari kamo daygunta ang Ginoo. Mag-abot kita masaligod padto sa Dios nga atong tigpanan. Muduol kita kaniya aron sa pagpasalamat ug awitan ta siya mga awit sa pagdayeg. Kaya Ginoo, gamahanang Dios, gamahanang Hari, labaw sa tanang Dios, usa sa gigantan Dios, ug awitan ta siya sa mga pagdayeg, kay siya ang atong manlulus. Itong awiton ang awit sa pagdayeg, pagkabulahang, pagsalig ko. Pagkabulang pagsalig ko, ang manluluwas ko si Jesus. Manghimayaon akong kalag, iyang dugo ang nagatubos. Kini ang asuyo gawin ko, ang manluluwas na iuntang. Kini ang asuyo gawin ko, ang manluluwas na iuntang. Kini pagsalig kalibay ko, makita kong himbayang dayon. Gikan sa langit na samyaw na, ang dakong tugma sa atong Diyos. Kini ang asuyo gawin ko, ang manluluwas na ibuntang. Kini ang asuyo gawin ko, ang manluluwas na ibuntang. Makapahulay ang nagsugod, buwan kang Jesus mabulahan. Sa pagulat ko o pagtugang, sa iyang tugma ungon ako. Kini ang asuyo gawin ko, ang manluluwas na ibuntang. Kini ang asuyo gawin ko, ang manluluwas na ibuntang. Mag-ampo kita.
gamhanan, balaan, ug mahigugmaon na mga Dios sa magaduol kami diha sa imong presensya. Binadayeg na mo ikaw ug nasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Uban sa dakong kalipay ug pagpasalamat tungod sa imong kaayo sa among mga kinabuhi. Gimanduan mo kami sa pagpangita kay kami makakaplag. Gidasig mo kami sa pagtuktok aron ikaw mag-aabli kanamo. Salamat Ginoo sa imong gihatag kanamo nga panalangin. Salamat sa among diha sa among pagpaubos. Hinaot nga ang imong balaang espiritu, ang imong lamdag mag-auban kanamo. Kini mao'y among pag-ampo sa ngalan ni Hesus nga nagatudlo kanamo sa pag-ampo nga nagaingon. Amahan namo na ikaw sa mga langit. Daygo ng imong ngalan, umanhi ang imong gingharian. Matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta mainguman sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag karon kanamo. Ug pasayloon mo kami sa among mga sala sama sa nakapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, kundi luwason mo kami sa kadautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Hinaot. Ako kamong ginadapit sa pag-abril sa inyong mga Biblia na atong kasahon diha sa Mateo 19, versikulo 13 ngadto sa 15. Ginapanalanginan ni Jesus ang gagmayng mga bata. 13. Ug dihay mga gagmayng bata nga gidala ngadto kaniya aron tapinan sila niya sa iyang kamot o iampok sila. O gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao. 14. Apan si Jesus mingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan. Ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. 15. Ug iyang gitapinan sila sa iyang mga kamot ug unya milakaw sila. Magadugang ang panalangin sa Ginoo sa pulong nga atong napatalikugan. Child of God, and He has
karon nga panahon atong makita ang mga epekto sa atong pandemic sa COVID-19. Ang epekto niini sa ministry sa mga kasimbahan nato. Busa usa niini sa napituhan mao ang atong mga programa sa mga kabataan. Kita nato nga wala na ang mga kabataan, ginadian na ang mga kabataan nga mauban sa atong pagsimba o kung makatapos man kita. Nganong importante man kini kanato ang mga kabataan sa atong pagmatuto kanila nga atong obserbaran nga kaning mga bata sabak kayo sa simbahan o sa kay maglungon para to kay pagwali ang pastor magsabak-sabak man. Unya kining mga kabataan nga kinahanglan og special nga program. Kinahanglan kag mga maestra, kinahanglan kag mga lahi ang ilang pinasahi ang ilang programa alang sa mga kabataan. O ingon nga ako man ang financial secretary sa among simbahan. Kita na po nga gagmay man og piring ni mga bata. Murag gamay ra kita ba sa simbahan. Apan ngano man gyud nga ato man gyud nga panimuhaon nga mamatuto ang atong mga kabataan bisan pa nining panahon sa pandemic. Ang gugma sa Dios alang kanila usab. Matod ni John atong kita sa Juan 3:16 nga gigugma sa Dios ang kalibutan, ang tanan nga matuo kaniya. Dili mawala o dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang tanan apil ang mga kabataan. O ang cross ni Kristo nga dako kayo ang kantidad niini nga gitapat pakamatyan ni Kristo alang kanatong sala. Unya kining dinhi sa Mateo, gi-record ni Mateo, gi-record ni Marcos, ug gi-record ni Lucas. Kaning ipanalanginan ni Jesus ang gagmayng kabataan. O ningon si Kristo, paduulan ninyo ang mga kabataan. Ayaw ninyo pugni ang mga kabataan sa pagduol kanako. Doon ay tutulog ang mga dagkong mga punto nga akong panglandungan niini nga pag-isgot, niini nga bersikulo karon nga tabang-tago. Una, mao nga duna gayoy mutabang alang sa pagtudlo o pag matuto sa mga kabataan. Matudinhi sa 13 ug dihay mga gagmayng bata nga gidala ngadto kaniya aron tapin-an sila niya sa iyang kamot ug iampo sila. Duna gayoy magdala ang ilang mga ginikanan nga nadalakan ko ang Jesus. Kaniadto lisod man kayo ang ilang lugar sa Israel. Kay katulad ato sa Israel, kabatuan mo dito bakilid ang ilang lugar. O kung naa si Kristo tungkol sa daghan na kayo mga konsiso, kung naa si Kristo kay magpatambal, aminaw sa pulong, so konsiso ang mga tao. O dahil mo kining mga bata, apan kini sila ilang ginadala mga bata aron tapin-an sa iyong kamot, i-bless o ampuan ni Jesus. O andod karon kita mga ginikanan gusto kayo nato apil na ko nga dato nato ang mga kabataan atong ipaduol diha ang Kristo bisan pagidin-an sila sa pag-anhi dinhi sa simbahan. Ang mga ginikanan gusto kayo nga dato nato kang Jesus. Matud pa ni nang lubing nga mong sa school teacher Dias Matina sa una lubing tabay ni Galios. Ayaw ninyong ipadala ang inyong mga bata sa simbahan. Dag-an ninyo ang inyong mga bata sa simbahan. Ano di ko malimot?
Pagkitaw mo niya to, no? May bayan pa, teenager. Pag minyo na ako kindanon. Ang mga bata, gumawa na ng lubing ba? Insultir ba rin ng lubing? At ang mga bata. Nakaroon pag-eskwila na ako, kaya eskwila ko mga college, yan naman may RTC. Domingo mo na RTC. Half day mo na. Hindi po may kasimba, madala mga bata. So sa hapon na lang na mo daton. So gikan sa RTC, uli, sa whole day, uli, daton diya sa City Church. Mga bata. Sa Christian school, pero nakaato sila sa simbahan. Nagyo, no? Ang mga parents nga naigugma sa ilang mga bata. Bisan pa ang mga youth workers, concern po sila alang sa mga kabataan. Diri naman din ni sa una nga sa school teachers na mo, may tabi. Anak ko siya pastor, Reverend Antigo. Niya, dua ang media daplin. Yan yung suruyon. Tuloy na sa dito mo, lagi na ba akong ito niya, kami na may doon. Suruyon nila kay mag-Sunday school min. Anak yung kadalinggo. Ganahan din dito. Ganahan din sa Sunday school. Naagi mga kabataan o mga tao nga mo tabang alang sa pagmatuto sa kabataan. Sa school teacher. No? Ato gayon sila. O naay mga katawan, mga tao sa atong simbahan nga nahigugma gayon. Ining mga kabataan. Si Nangsita Marangga, abot sa siya karon, misis na siguro, taga Binulin Church. Atong gagawin kami, wa mi makatunay na tabok sa among pamilya. Nga do ka tuig may walay simba-simba. Do ka tuig. Gagani ra mi. Apan sa duha ka tuig, kada bakasyon muanhin na dinhi si Nangsita, kauban na say dahil dala sa duha ka po, tulo na sila. Puyo diya sa among balay. Kaya mag-DBBS sila. So bisan kami mga bata nga makita simba na do ka tuig, na may DBBS kung bakasyon. Daily vacation Bible School. Ano na sila? Reply kayo niya ito. Ang mga silingan niya dito. Sa kasimana niya. Naagyo yung mata. Salamat kami. Yatong taga sa Binulin Church, ang sita, nga kadumdum din. Doon namin mga kabataan, nga mga katawan, nga mga matuto alam sa mga kabataan. So muna dinhi, dihay managag ng bata, nga kilala. Ngadto kaniya aron tapinan siya o iampo siya. Pero mao nga doon lagi mapapod. Kining programa nato sa mga kabataan, atong mga tangawa alang sa mga kabataan, sa mga matuto kanila diha sa Kristohanon nga pagtulunan, doon na gayon mapag niini. Makita nato dinhi sa bersikulo nga ang mga tinuran gibadlong, no? Gibadlong sa mga tinuran ang mga tao sa pagdala sa mga bata. Kung imong basahon din kang Marcos o kang Marcos, medyo bukat-bukat. Dire man dinhi nga giingan padula kanako apan si Kristo ingon padula kanako ang gagmay kabataan. Ayaw pagpugi. Dito nimo kang Marcos niingon siya. Butang dito ni Marcos. Nasuko. Kadiha gibadlong sa mga disipulo ang mga tao sa pagdala sa kabataan. Nasuko si Jesus matupad ni Marcos. Medyo sakit-sakit ang iyang ulong na gigamit. Nasuko si Jesus yung siya, ayaw ninyo, pugni. Padugula ka na ko ang gagmay kabataan. Kaya matod niya, isukay ni Jesus, ang laom-laom nga kahulugan, unsi rason nga nanong iya kining nasuko siya, o iyang ibadlong ang iyang mga disipulo, nga dilipugnan ang mga bata, kay matod niya, kaya ang ingarian sa langit, ila sa mga sama niini. Ibadlong sa mga disipulo, ang mga kabataan na gusto ipaduol nato sa mga Kristo kaysa kailang pagsabot okay man siguro sensible o common sense basig maistorbo si Jesus, maistorbo ang iyang pagwalik, maistorbo ang iyang pagtagad sa mga bagang duot sa katawan o sa ila siguro muna mas importante ning mga dako kaysa mga gamay bata. Mabuti nga na kita usahay, no?
Pero kita mga ginikanan, doon ay kahangawa kayo. O dinhi daw na-underestimate sa mga disipulo ang hugma ni Kristo alang sa mga kabataan. Kaya law-law na nangyayari dito ba na sama kanila ang gingharian sa langit. Dili na to murag mga disipulo man ang iyan ipadugong niya ito. Busa doon na kayo mga katawhan nga malintad, ma-overlook ang mga pagkinahanglan sa mga kabataan. Ang mga pinikanan, pamilya, simbahanan, labi na karoon ng ate rason, pandemic, i-order na yun, executive order na yun, na dili daton ang mga bata sa mga tigong-tigong apil ang mga pagsimba. Apan kita nga mga Kristohang ng Amerikana, nasayod ta nga si Kristo doon sa iyang kasing-kasing ang mga kabataan. So doon ay ibabaw. Apan bisan pa ni anang mga babaw na nahimo, kita na ginapoy dako na paglaom nga kining atong mga kabataan dili nato pasagdan sa panahon sa pandemic. Matud pa sa sa history, nag-abutang sa history sa pandemic, mabilis daw rin siya o 2 years. 1 year pa man taron. So another year na po, no? Dito daw sa Australia, krabing init dito. 5 years. Matutatong ang naka-ato dito, yun niya, doon ay mga kabataan karon nga, wag yun, baka ibalukon sa ulan. 5 years yung ulan. Yung mga ito po. Siguro na, hindi kasi kabalo manganta na natin mga bata. 2 years na wala na Jesus love, the little children. Red and yellow, black and white. Apan, nagalaon kita. Tungod kay dinhi ipadlong ni Jesus, padula ang kanako ang gagmay na bataan. Kaya ang gingharian sa langit sa ila sama kanila. Iyang gitapinan sila o iyang mga amot o kunya pinakaos siya. Si Jesus, dunay ko na kung gayon sa mga kabataan. Dili man siya o anak si Kristo as a man. Pandoon kayo. Na-appreciate namin. Busy kayo siya. Sa una, hindi ko magdala newspaper pag ulit. Sa una, gagmay ko sila ng eh di ko gusto nga kung doon sila, di mabadlungan ako sila ba? Grabe, kung basa sila. Kung basahan na ako na dito sa bangko, sa kaulik, nahumanon ako nagbasa tanan, huwag ko gidala. Wala ko yung office work na idala sa balay. Para nga matagad na ko ang matagtagay. Sama ba ito? Kat-kat dire ang istorya. Kapoy tayo, pero hindi tagaan ko panahon. Ina ang pinagiging si Kristo, naagad siya ay pagtagan sa mga kita pa ng mga ginikanan. Diyan balyo, diyan mayo ang mga kabataan. Kaya niya, sama kanila ang ginharian sa langit. Naman rin itong usa ka ultimate. Sa ultimate na tumagol na magkaubang ka dito sa ginharian sa langit. Bisa din sa kita at sa obligasyon na ata sa ginharian sa langit. Wala kayo dapat bubadlong sa mga kabataan kung bulugol nagto kang Isus. Si Mark, si Luke, si Mateo, ilang yung sulat din na istorya ang may tungod din mga kabataan. Istorya sa gospel. Ato yung pa ni Kristo kay ang ginharian sama kanila ng mga kabataan. Ato kita nagto kang Kristo, kung ato paglaman, ato paglandong nga sama sa bata ang atong pagtuo. Nga nagalipindi kita, diya, wala gyud kita mahimo kung wala ang Ginoo. Wala gyud kita kung wala si Kristo. Mao kana ang bata ka. Yung bata ka, bako ni mo diha. Abak daw, mambak na siya. Yung salon. Likado yung bata, kung mambak ba? Ikaw siguro alangan ka. Kung istorya nga, Dias Niagara Falls na ay nag-exhibition. Buktaw sa Niagara Falls, tako kayo ng Falls sa Amerika.
Dito, bisikleta, kabli, abot dito, balik, paatras pa. Pwede palakpak sa mga tao. Pag umano, kinsay gusto nga mo sakay na ko, kaya mo nakabog dito. Huwag yun. Huwag ni volunteer. Adlo. Adlo. Busa si Kristo, pahinumdum na nato, nangangatong pagtuo, sama sa pagtuo sa mga bata. Kada bata, nag-remind ka nato sa pagkasimple sa atong mayang balita. Ang pugma sa Ginoo, diya ka nato. Unya, ningon dinhi nga dito kang Marcos, iyang gikubos ang mga bata, iyang giampuhan sila. Dinhi kang Mateo, iyang gitapinan o giampo. Mas nindot kung dito sa kang Marcos, iyong siya na iyang gikubos ang mga bata o iyang giampo. Nindot tayo, doon sa iyang sikasin ang mga kabataan o iyang giampuan sila. Giampo nila sa mga bata. Naagyon, yung panahon na ito karon, na daw walay mga kabataan, say, okay na po mula kay way samo-samo, ningaw. Pero ningaw ba yun? Paguli na ito dito. Kailan man kami mananolo sa simbahan? Kailan daw silang kami? Kung katapos na ng COVID, so ano ang tao ng bata? Panalangin sa Ginoo ang mga bata. Sila ang future sa atong simbahan. 10 years, 20 years, 30 years from now, wala ta. Sila na mga bilin. Kung kalimtan na ito sila. Dili na kama sa gingon din sa Proverbs 22:6, mauna sa mga Sunday school sa mga bata. Natuluan mo sila, sa matang bata sila. Pero yung dako nila, dili na gid sila. Magpawa o magpabalik sila. Kung mawala man sila. So ako nakita ko, nalipay ko nakita dito sa Facebook, dito ang mga pastor, sila si Pastor Freddy Padillo, Pastor J. Levis, si Charlie, Iplano, mga young people. Nagbay pa kayo, miwang pa kayo. So, murag kita pang busok ba? Isa pa itong kitang busok na naman, kabisita lang. Apan karoon sa naman sila. Sila ginalasa, ilang mga ginikanan ito simbahan. O sila karoon mga haligi na sa atong mga kasimbahan. Kasi magka-sulting na kanina mga pataa na siyaw kayo mahimong haligi sa atong mga simbahan. Tungod kay ihugma sila ni Kristo. Bisan pa kita mao nga kita dako kayo ang paglaom ni magilti man kita na daw mapakyas kita apa nasay kita Ginoo. Nagka-care kayo sa atong mga kabataan. Busa tubuti ang mga kabataan na ipaduol nato ngadto kang Hesus. Kinsa man kana ang muduol kang Hesus sama sa bata, sama sa pagtuo sa usa ka bata. Ingana ba ang atong pagtuo kang Hesus? Kinsa man kanato ang mangita o panahon, talento o paninguha aron madala kining mga bata ngadto sa Hesus. Mo kana ang atong hagit kanato panahon sa pagdili tinaw pa na Ginoo maghatag kanato sa higayon sa iyang laang espiritu matudlo kanato sa kaalam alang sa pagtambo sa hinahanglan sa ayaw ninyo pumi ang mga bata sa pagduog kanato kung iyang itabinan sila sa iyang mga kamot o iampuan sila. Amen. Magiusa kita karon sa ato nga mga pag-ampo. Gampo kita. O Dios nga makagagahom tagiya sa among mga kinabuhi. Dini nga takna nagapasalamat kami kanimo sa imo nga paggamatinud-anon sa among mga kinabuhi o Dios, sa imo nga pagsangkap, pagahom sa imong proteksyon.
Nagapasalamat kami sa mensahe nga amo nga nabati karon Dios diin ikaw gayud nagapakita sa imong paghigugma alang sa mga kabataan. Nini nga panahon sa pandemic, ang mga bata o Dios nagakinahanglan gayud og pagtagad aron ang ila nga pagtuo kanimo magpabilin nga ma-build up diha sa among mga panimalay nga mamatuto namo sila Ginoo diha lamang kanimo. Ug salamat sa imo nga pag-remind kanamo o Dios nga ang mga kabataan bisan dili sila makaadto sa simbahan, ang imo gayud nga paghigugma nagapabilin ngadto kanila. Mahan, salamat sa imo nga mga mensahe alang kanamo bisan pa sa mga mensahe sa awit nga mo nga ginaawit. Nagampo kami nga ikaw magapadayon sa paglig-on sa tibuok nga iglesia gikan sa mga kabataan, sa mga young people, bisan pa sa mga hamtong. Nga niini nga panahon sa kalisdanan, ana Ginoo ang imo nga kusog, ang imo nga kalig-on magapabilin sa tagsatagsa nimo ka mga kaanakan. Nagampo kami nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa matag panimalay diha sa nagkalahi-lahi Ginoo namo nga estado sa kinabuhi, nagkalahi-lahi nga sitwasyon. Nagampo kami nga ikaw magahatag ka na Ginoo sa imong pinasahi nga panalangin ug paggiya sumala sa among gikinahanglan. Nagasad ikaw kanamo Dios nga bisan sa unsa nga panahon kun kami modol kanimo dili mo gayud kami isalikway. Sa panalangin ni kaming tanan, panalangin ang tanan nga mga panimalay, labi na ang simba niini nga online Cebuano worship service. Ginoo, nagaampo kami nga magapanalangin ikaw sa tanan nga ministeryo sa imong mga katawhan diha sa pagnilig-unay sa lawas ni Kristo. Nga diin bisan pa sa mga kaluyahon ana ang matag-usa nga magatambayayong sa paglig-on sa mga nagakaluya. Mahan, ihatag usab kanamo ang imo nga pinasahi o divine protection sa matag-usa baw sa tanan niini nga kasinatian sa pandemic nga diin naghatag kanamo Ginoo kausaban sa dagway sa among panginabuhi. Pan ikaw Ginoo walay kausaban ang imong gugma o ang imong pagkamatinud-anon nagapabilin nga available alang kanamo. Tadloi kami o Dios sa pagsalig diha kanimo. Sama sa imong mga apostolis nga nagaingon Ginoo dugangi ang among pagtuo. Sama kana among mga pag-ampo Ginoo nga ikaw magalig-on kanamo aron sa among pag-atubang sa unahan dili kami magakaluya kundili ang kadasig ni Kristo sa kanunay magauban kanamo. Gampo sab kami sa tanan nga mga kaiglesiyahan sa nagkalahi-lahi nga ministeryo kaw Ginoo magapanalangin o magauna magagahom aron mapadayon Ginoo nga amo nga mga buluhaton labi na diha sa misyon sa pagpakaylap sa imong gugma ug sa imong nga kaluwasan ngadto sa katawhan. Labi na niining panahon sa Kwaresma o Lenten season ang imo Ginoo nga gugma na padayag sa tibuok nga kalibutan. Tudloy kami Ginoo sa dugang pa nga pagpamalandong sa among kaugalingon babaw sa cross nimo o Dios nga diin nagatan-aw kanamo nga kami gayud o Dios nagakinahanglan sa imong nga kaluoy ug sa imong kapasayloan. Pasilua kami sa among mga kalapasan nga nahimo diha kanimo. Ug himoa kaming takos sa pagsinati sa imong nga gugma sa adlaw-adlaw namong pagkinabuhi. Nagampo kami nga ikaw panalangin usab bisan pa sa tibuok namo nga komunidad sa amo Ginoo nga mga buluhaton ug mga pagpaningkamot sa among gobyerno lokal ngadto sa nasyonal diha Ginoo sa pag contain o bisan pa Ginoo sa pagpaningkamot nga mawala kining virus sa COVID-19. Tabangi kami o Dios tungod kay ikaw man ang amo nga Ginoo nga nakakita sa tanan og walay gahom sa kangit-ngit nga makabuntog kanimo. Kini nga balatian kangit-ngit nga mikuyanap sa tibok kalibutan
pan kun ikaw ana Ginoo ang kahayag sa tibok nga kalibutan, ang kangit-ngit mo palayo sa Lord. Hatag namo kanimo ang amo nga pagsalig, ang amo Ginoo nga mga kinabuhi. Ang amo nga panggobyerno ilabi na niini nga pag-abot sa vaccine sa COVID-19. Kami nga ikaw magatabang kanamo nga diin kini nga pag-facilitate sa among government bisan pa sa pag-acquire niini. Imo guide kami Ginoo nga tabangan. Sad kami nga walay posible da kanimo o Dios. Salamat sa imo nga pagtabang kanamo. I-bless among president diha sa iya Ginoo nga panglawas, taga isag kalig-on kanunay aron siya lig-on ug kusgan nga makaatubang sa tanan nga mga hagit sa kinabuhi ug bisan pa sa amo nga nasod. Salamat ining tanan o Dios. Salamat kay ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa among mga kaigsunan bisan dinhi sa Pilipinas ug ngadto sa laing mga kanasuran. Panalangin ni sila, abuni sila sa imong hamili nga dugo aron ang imong nga proteksyon ilang nga masinati bisan anaa sila sa lagyo nga kanasuran. Bisan pa Ginoo sa tanan nga appeal ni ini nga online worship service, kag Ginoo magapanalangin sa tanan nga matagbo ang ila usab nga espirituhanon nga panginahanglan. Salamat Ginoo nga ikaw nagadasig kanunay kanamo na bisan natwa sa layo kami Ginoo makaabot ngadto kanila pinaagi niini nga programa. Salamat ni ikaw magapadayon sa paglig-on niini nga ministeryo nga sa bisan pa niining panahon sa pandemic ang imo gayud nga gahom sa imo nga misyon, sa amo nga misyon nga imong gihatag kanamo buhi o gamhanan bisan pa mosulod diha sa tagsatag sa kapanimalay o sa among mga kasing-kasing labaw sa tanan. O kini Ginoo nga among mga pagpasalamat, pagampo nga ikaw gayud magapabilin sa among kinabuhi ug magadagaya ang imong grasya, gahom ug himaya sa among mga kinabuhi Ginoo. Unsa man o Dios ang among mga panginahanglan karon bisan dili na mo isulti kanimo nakahibalo ikaw niini. Salamat nga ikaw Ginoo tubag sa tanan namong mga pag-ampo. I-bless ang tanan Ginoo pinaagi sa imong gahom ug sa imong gugma nga walay paglubad. Kini among nga pag-ampo pagpasalamat sa ngalan sa among Jesucristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Busa himuunta sa kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios.
Amahan namo nga langitnon, tuburan sa tanang panalangin. Panalangin dili lamang sa pisikal nga bahin, kundi diha usab sa among espirituhanong bahin sa kinabuhi. Nagaampo kami panalangini kining among halad nga pinaagi niini nga gasa, magamit kini diha sa pagpalapnag sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Naot nga ang among gasa nubanan sa mga pag-ampo makapahimuot kanimo. Amen. Nini nga takna mga igsuon at nasab kita sa ato nga mga pahibalo, mga pagpasalamat. To nga pasalamatan ang ato nga magwawali niini nga kabuntagon nga si Evangelist Marianito S. Victoriano, nga atong evangelist sa UCCP Katalunan Grande, ug ang ato nga pangulo si Mrs. Evangeline Victoriano Herolia, member usab sa UCCP Katalunan Grande. Itong padayon nga pagpasalamat sa atong accompanist si Miss Erica Panutis. Salamat sa padayon nga pag-alad sa imo nga gasa nga alang sa Ginoo. O ang ato nga multimedia director si Reverend Winsel Liholdi nga mao ang nagahatag usab dugang kaanindot niining ato nga recording. O ang ato usab nga pagpasalamat sa atong worship in charge sa director si Reverend Melvin Ramoso. Salamat usab kita sa ato nga mga sponsor alang sa ato nga pagkaon during sa ato nga recording. Ang ato nga sponsor niini nga recording karon ang UCCP Turil. Salamat usab kita sa kalampusan sa pagsaulog sa ilang ika-75 nga church anniversary last Sunday, February 21, 2021. Panahon usab karon sa ato nga panahon sa Lenten season nga diin kita nagsaulog karon sa second Sunday of Lent nga diin kita magapadayon sa pagpamalandong sa kaayo o sa gugma sa Dios sa atong Ginoo Kristo sa iyang dakong gugma gipadayag didto ibabaw sa cross. Sa sunod nga Domingo, ang ato nga magwawali, ang ato nga pastor usab sa UCCP Matina, si Reverend Melvin Ramoso, ug ang ato nga leader si Mr. Noel Dakanay, member usab sa UCCP Matina. Salamat kita usab sa padayon nga pag-support sa ato nga mga pastor sa Central District ug ingon man sa ato nga mga lay nga madasigon gayud nga nagagahin sa ilang panahon alang niini nga recording. O magapasalamat kita sa Dios sa iya nga kaayo nga kini nga ato nga mga buluhaton nagapadayon og nagahatag og kadasig kalipay sa mga katawhan nga naabot niining atong online worship. Doon naasab kitay ministeryo sa Biblical Counseling Online nga diin aduna kitay mga biblical counselors dinhi sa mga trained biblical counselors dinhi sa Davao nga diin naga-invite usab kami sa pag-tan-aw niini aron nga doon na usab kitay mapupo nga mga maayong pagtulunan o usan usab ako niini nga biblical counselor. So padayon kita sa pagpasalamat sa gugma sa Dios sa atong mga kinabuhi ug niini nga padayon nato nga pagsimba ato nga ihalad ang atong mga kinabuhi ngadto sa Dios bisan asa kita sa ato man nga mga panimalay o bisan asa kita nga mo apil niini nga online worship. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan ug ipadayon nato paghalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Balang espiritu sulod sa ato nga mga kasing-kasing alang sa iyang pagahom sa katagusa. Hinaot ba? Diha sa atong pagpanukyan, atong awiton, ang awit nga una gamalipayon ako. Nalipay ko nga ang Diyos na dugan sa gugma
ingalahan ang gugma sa Diyos. Muna gamali payon ako, gugma siya, si Jesus. Muna gamali payon ako, igugma ko niya. Nagamalipayon kami Ginoo sa imong gugma ug sa imo gayud nga pagtagad sa matag usa kanamo. Salamat nga niining amo nga pagsimba karon, among nabati Ginoo ang imo gayud nga paghigugma sa tanan, labi na sa mga kabataan ug kanamong tanan o Dios nga diin ang imong gugma walay nakatabon nga bisan unsa Ginoo nga lama sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw nagahatag na usab kanamo niini nga panahon nga diin kami imo gayud nga ipahinumduman sa imong dakong gugma sa among mga kinabuhi. Ikan sa mga kabataan, sa mga batan-on ug ngadto kanamo nga mga hamtong. Dalay gyud ikaw, padayon ikaw Ginoo sa pagpanalangin sa matag usa bisan pa niining moabot nga semana. Hatag ka na mo Ginoo ang imo nga pagmando, pagiya ug ang imo Ginoo nga panalangin sa matag usa nga dili kami Ginoo mahitumpawak ngadto sa mga balatian ug bisan pa sa mga kadautan. Tugyan namo ang among mga kinabuhi tungod kay ikaw man ang tag-iya niini. Ug karon ang gugma sa atong Dios nga amahan nga walay paglubad nilandong sa pagkabalhin, ang kalinaw gugma sa atong Jesucristo nga mihalad siyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan, ang paggahom, paglipay o pagsangkap sa balang espiritu maanaa ka natong tanan karon ug hangtod sa kangturan. Amen ug amen.